I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki Tuki! Senti phone. Oy, ayaw mo pagduot-duot ha. Ayaw mo pagduot-duot, kalma lang mo. Hulo kuya! Si Bia! Ni Asia? Tuwatan lang nato nga mugawas si Imok. Ayaw Oh. mo pagduot-duot. Uy, mugawas na ko! Mugawas na ko! Iligin na mugawas si Mugawas na ko! Lagi mo. Boboy, ay pag-ali diha. Mugawas ka kuya! Mugawas ka ingon ana imong itsura. Paramin oy! Human naman ko kaligo. Pero wa man kay ka purma porma oy! Kuan kag naong mo trawo ka ng lago ikatanawon. Hugaw ikatanawon. Ano gus Bia god? Oh, di ano? Kinahanglan dahil nga inigawas na ko. Mura sa kog matini idol. Ay dili kuya. Korean idol lang kuya. Kay mao man na uso ron. Korean. Korean. Unya, may pagka insect pa sa imong mata. Bitaw sa no. Sige. Pahuwaton lang na to ang mga tao. Magpagwapos ako. Kaya sa nanigawas sa naniyaw eh. Dahil nagkakibati. Ano sa mani? Kung dili gani mo mapatuo, kung magpadayon gani mo nga magsaba, di gina mo gawas si Imok. Na, damay-damay gyud ta ini nga dili niya gawason. Mahilon ta. Mas may patingali nga manghilom ang tanan ug magampo sa hilom nga unta. Giyahan sa Ginoo si Imok ug makaayo sa inyo mga gipangmati sa lawas. Sige na. Manghilom ta ug magampo sa hilom. Kini. Okay na ni boy? Ayaw na sudlay mo buhok. Uy, Asa man? panidugaw gamay dapit sa tubangan. Kini. Okay, paniduga. Akan na. Mugawas ako. Nya na, napay kuwang. Saman? Pahumot sa. Asa man pahumot? Kuwaon sa nako. Wa na lagi saba. Naglakaw ang mga tao. Kadiyot, akong liliun ma. Unsa na? Naaram gyapon ang mga tao ma. Pero, nang hilom ra. Ang kadaghanan, nagpiyong. Uy. Murag nagampo. Unsa? Ang makalagot pa ma. Kinaas Bia. Ay na, lupig na gid kang imok dihang bahina. Di na ni mahimo ma. Unsa dili mahimo? Wa man sa kikibuhat, good. Pangulitaw hinas biya. Di na nauso mo uy. Unsa dili usog gud taon? Pakaslan ni mo diretso? Ang oso ron ma, mo propose. Ay, kadang muluhod-luhod og buhatag og singsing? Mauna ma. Unya? Magtigom ko kwarta ma. Para ipalit og sing-sing. Anong dugay mang nikawas si Imok? Ugawas pa ka siya? Huwat-huwat ang tagamay ninyo ha. Mugawas na ron si kuya. Sige. Pero sabot na ta. Huwag magkilugay ha. Sabot na daan. Hi, Buboy. Hi Bia. Naasa lagi ka? Gisugo ko ni Tiyo Iko. Na siya ipahatag ni Imok. Okay. Mugawas na ron si kuya. Pasensya na mo ha? Pasensya nga dugay ko nga bigawas. Mulakaw na siya si Imok, Buboy. Di man. Pasensya na gikay mo. Abi na ako. Nagkakwapo okay ng naman? good siya maayo. Gwapo na magandaan akong kuya ko. Di na Santa Ana. Hinuon. Oh, ay, kilig. Upaw man to kining. Una sa tanan, palahit ha. Una sa tanan, maayong adlaw ninyo. Huwag ikaw pagpuyo ko sa mga guy. Okay, maayong adlaw kaninyong tanan. Ug salamat sa inyo nga pagduaw sa among kabus nga Pinoy-anan. Pasensya gid kayo nga niala ta magtapok diri sa gawas. Pasensya gid kayo ikaran ni. Okay ra, Imok. Way problema. Puyo la sa dira ni. Nalandungan raman sa misa inyo punuan sa mangga. Salamat kayo sa inyong pagsabot ha. Hi Bia.
Hi. Una sa tanan, kining nagpasalamat kay ko sa inyong pagsalig nako. Wa ko magdahom nga may mga tao ba di ay nga musalig nako og mutugyan silang kaugalingon diri nako. Og sama sa mga nangaging mga adlaw. Ako gyapon ni nga balikon. Dili ko legit nga mananambal. Tingali nakatiming lang siguro ko. Ug ang inyong pagtuo mao'y nakapaayon ninyo. Salamat kay ninyo ha. Nagtuora ka nga dili ka makapaayo pero makapaayo ka. Tungod kay gimilagruhan ka. Mamaw, Bitaw, gimilagruhan di kayo mo. bitaw. Milagro ang ihatag ni mo. Bitaw. Walang himala. Hindi totoo ang himala. Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao. Walang himala. Gawa ni mga Bitaw, tawhana. bitaw. Sige na, imok. Sugdi na ang pagpanambal. Dili ko mananambal in taon. Uy, dili ko makaayo ninyo. Basta. Tabali na taon may lagi. Sige na. Ganun mutuon magin mo nga makaayo ko ninyo. Ay, basta lang ako gubak. Tabali na taon. Wani, ayo-ayo tambali ni maayo na lagi ni. Bahala mo ha. Basa kay, tabali na may. Tambali lang gid mi. Nala, sige. Linya. Pagka mga bugo na lang yun sa mga tao. Sugot lang nga kabuangan. Tanawa. Igo ra gina silang gihikap ni Imok. Naapagani uban nga iyang hapakon. Di gid sila kasabot nga gibinuangan ra sila. Pero ma, magkaayo man siya o dili. Di gyud na to malalis nga daghang king tao karon no nga nagpatambal niya. Bisan muhatag na tagsagatos. Dako ra gyud ginawi kay daghan gyud na sila. Mao gani. Mao ganing maayo gid nilang pagpangilad. Di na mao akong gitan-aw ma. Ang iyang kita kada adlaw mo akong gitan-aw. Ha? Unsa ka ma? Kung manambal na lang sad ko. Salamat kayo ha, salamat. Amping mo, amping. Salamat kayo, amping mo. Salamat ninyo. Sakita sa kong likod, uy. Yan. Puno ang kahon. Ha? Pila ka itong kwarta, no? Shhh, papanay mo. Naspiya. Ay, sorry. Dada na dito sa kwarto. Ikaw, Sige, sige. Ako na rin ipon, ha? bahala ka. Okay. So, Lingkod ko imo ka. Oo, lingkod biya. Lingkod. Salamat imok. Uy, doon na di ko ihatang nimo. Hapit ko malimot. Ha? Unsa man? Dawata. Sobre? Tanawa ang sud. Oh. 500? 500? Gipahatag ni Teo iko nimo. Para sa unsa man eh? Bayad sa imong pag-ayo niya. Nge, hagbay raman taon to. Gitagaan naman kunyag mga prutas. Dawata lang ni. Kay iya magyud ni gigahin para nimo. Dako magid kaayo iyang pasalamat nga wa na siya madaog doktor at higayon na kay diha man ka. Okay naman gutugod. Ay dawata lang lagi. Kasab-ag ko adto kung dili na ko mahatag nimo. Mao ba? Sige. Ako na lang dawaton. Nya, ignala lang siya nga. Salamat ha. sakto man, kuya. Kaya kung dito siya sa tinuod nga doktor, 700 ang konsulta. Konsulta na na. Wa pa'y labot sa mga laboratories o mga tambal. Gamay ang 2,000 kung dito ko siya doktor. Pero nimo, 500 yung gasto eh. Dako ang diferensya. Bitaw, no? Mao sa inaaso na huna sa uban nga ni Dool nimo, kuya. Mas makaminos jud sila kung anha sila nimo. Pero nga ako, man good boy, kung di sila maayo. Di lagi na problema. Kasi dili pa ka magsugod, God. Magsige ba yung kagbalik-balik ha nga, dili yung ka mananambal. Wa yung ka mapasalig nila, nga maayo sila. Wa masig ka mga yung kwarta nila. Sila may mamugos paghatag nimo. Sa na nimo. Dili. O, mao na diha. So, grasya ni kuya. O kay grasya man, atong pasalamatan.
Og speaking of grasya, kuya, Hmm? nahibaw ka ba? Pili atong nadawat ng grasya karon, way labot ang 500 na lihatag ni Bea. Pila man, boy? Paeng, Oh, ma. Wala ka matog. ay nakatuog naman gud ko. Nakamata lang ko. Nagunsa pa man di ay ka. Nagplano ko. Unsaon ako pag-promote ang akong pagpanambal. Ha? Tinud-an na gud itong ibo gisulti nga manambal ka? Oh. Magpalahi kog style sa pagpanambal, ma. Unsa man sa style nimo? Digital. Digital? Unsaon man na pagpaagi? Online na lang ang pagpanambal sa mga tao, ma. Di na face-to-face. Uy. Og mas dako niya nga kung kitaon na. Layo ra unya kayo ng imok. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!